mga kaigsunan o kung kailangan sa Biblia. Ingon ang John 3:16, for God so loved the world kay gigugma sa Dios ang kalibutan o tungod niya na gihatag niya, gipadala niya ang buktong anak aron si bisan kinsa nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili makabaton o ginabuhi nga dayon. Pero atong tan-awon mga kaigsunan kung atong ikumpara ang 1 John 3:16 kung unsay mabasa diri sa Biblia mga kaigsunan, ingon dire niini na ila nato ang gugma kay gihatag niya ang iyang kinabuhi tungod kanato buti pasabot retirado ni Ginoo mga kaigsunan tungod kanato o kinahanglan usab nga igahatag nato ang atong mga kinabuhi tungod sa atong mga igsoon. Ang pangutana mga kaigsunan mao kung ang atong buhi ng Dios nakahimo sa pagtugyan o pagtahan sa iyang kinabuhi tungod kung alam sa iyang gugma kanato ang pangutana mao makahimo baka kung kapagtahan sa atong kaugalingon tungod kung alam sa atong mga igsoon. Mao na pangutana mga kaigsunan na makatubag kita. Sa mga kaigsunan